Hallelujah. I feel the pull. Amen. Do you feel the pull, Megzon? Amen. Kibatay ba na ito, Megzon, ang pagbira sa Diyos? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Amen. Kumusta mong tanan? May gunta sa tanan? Dalay ko na itong buhay nga Diyos, bisan pa nining adlaw. Hallelujah. Praise God. Salamat sa iyang pagkamaayo. Amen. At ito sa Megzon, sa mga pag-ampo. But before that, Megzon, let's see, the read muna, Megzon, ang Bible, Megzon. In the book of John, chapter 14. John, chapter 14, verse 16. Tugod at 36, Megzon. Kinahanglan dili magkaguol. Ah, sorry. Verse 16. Exercise. Masagot sa exercise. And I will pray. Og ako mga muyo sa amahan, og kamo iyang paghahatagan og laing manlalaban, nga magipuguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Praise the Lord. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran, kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya, kay siya nagapuyo man uban kaninyo o maanha siya sa sulod ninyo. Hallelujah. Dili ko kamo pagabiyaan nga daw maiyo. Ako mubalik ra kaninyo, hamubuor na lang ang panahon, ug unya ang kalibutan dili na makita kanako, apan kamo makakita ra unya kanako. Tungod kay ako buhi, kamo usab mabuhi. Niadto unyang adlawa inyong masuta nga ako anaa sa akong amahan, ug ako anaa, ug kamo aniya kanako, ug ako anaa kaninyo. 21. Ang nagabaton sa akong mga sugo og nagatuman niini, kini siya mao ang nahigugma kanako, og ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan, og ako mahigugma kaniya og magapadayag sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Praise the Lord. Si Hud sa 22. Hallelujah. Amen. Dela na magso, no? Praise the Lord. Amen. Ang Diyos mga panalangin sa mga pulong at mga pag-ampo. Langit na mga Diyos. Talagang kaginoong Diyos sa walay katapusan ni ining kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong napag-iuban ka na mo. Hallelujah. Salamat Lord. Isang pagi ka sa pagsugod sa Buluhaton. Hangtod karon ron. Ginamugibate Ginoong Diyos na niya ka. Nakikuban ka na mo. Hallelujah. Sa makausap pa Ginoong Diyos. Malipayan kami karon nga nasa panimalay. Sa imong panimalay Ginoong Diyos. Ngayon kami nagkatapok. Hallelujah. Ano namang sa usaka katuyuan nga diin, amo ikaw nga masimba madayeg diya sa sitog kamatuoran. Among ipasalamatan Ginoong Diyos kagayunan nga diin. Lord, hallelujah. Naghihatagan ni mo panahon nga diin makahisgot sa imong mga pulong. Tungod kinasayad kami Ginoong Diyos nga ang paghisgot sa imong pulong moy pag abot Ginoong Diyos sa among taliwala. Moy imong pagpasundayag sa imong kagulingon ngadto sa imong mga taliwala. Your word would bring you to our midst, Father God. Salamat Ginoong Diyos nining kabuntagon. Once again, Father, we are praying na ikaw Ginoong Diyos magpanalangin ka namo o magadihog ka namo o magapadayon pa Ginoong Diyos paghatag ka namo o kalipay pinaagi Ginoong Diyos sa mga saad nga imong igabutyag sa mga tubangan karon pinaagi sa mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan sa makausapa amang ibalik na kanimo ang tanamang pagpasalamat. Hallelujah. Pinaagi sa bugtong anak Kristo Jesus na mong gusto ng Lord. Amen. Kalingkod na. Praise the Lord. Sama kausa pa, may buntag? Yes! Praise the Lord. Dinay rin na pita. Wapag yun na. Wapag pa ka pamahaw. Wapag dali. Wapag namahaw na. Dali siguro. Wapag nag-diet siguro rin na pita. Di kayong tingog. May buntag? Yes! Ay, stop. Wapag gating. Wapag pamahaw na yun. Praise the Lord. Amen. So, mauni nga ito ang katapusan na igsoon nga Domingo. No, praise the Lord. Hallelujah. Amen. So, wapag kining year-end, maranig sa tuwang panahon po, no? Nga diin,
Mahuman na ang panahon, praise the Lord. Kanan unsay mga butang nga kinahanglanon nga diin islibrar ang pagpasalamat sa Ginoo tungod kay miligad ang mga adlaw, miligid ang gikan sa mga minuto ngadto sa mga oras, oras ngadto sa mga adlaw, adlaw ngadto sa mga semana ug semana ngadto sa mga bulan ug bulan ngadto sa mga katuigan. Hallelujah. Ang Dios maigsoon, nagapanalangin kanato. Praise the Lord. Amen. So mura po na maigsoon sa tung panahon. No, nga nasa katapusan kanunay ang gitawag nga highlight. No, so mao ni karon nagsuon atong year end service nagsuon. Salamat sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. And nagatuo ko magsuon nga ang ato ang tibuok tuig magsuon is a very fruitful. Amen. Mabungahon kay magsuon, no? Because of mga buluhato. Praise the Lord, adunay mga ministers meeting, adunay mga fellowship. Praise the Lord, no, pila ka mga ministers meeting. Praise God. Ug kato lamang nilabay nga this month lang maigsoon, no? Gikanta maigsoon sa Margos maigsoon. Hallelujah, praise God. No, nay fellowship dito sa Bunawan. Praise the Lord, nay fellowship dito maigsoon sa itawag maigsoon sa Alwayan. Praise the Lord. Amen. So daghan mga panalangin sa Ginoo maigsoon, no? And I think magsoon dili lang ang mga bulaton sa iglesia karon tuiga kun dili ang atwa usab nga mga kinabuhi, no? We've been so fruitful magsoon, no? Kung balikan nimo magsoon, hallelujah, amen, unsa na ang imong status sa imong pagpangalagad, amen, asa na ka magsoon sa programa sa Ginoo. Praise the Lord. Kay importante gid magsoon nga makita nato nato ning tanan magsoon, no? Praise the Lord. Pero aduna tay mga dili makita kung unsa kaha ang mudagan magsoon pag human niini sa tuig 2024, unsa na pagkaha magsoon ang ato ang mga ugma. So, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Apan, hallelujah, sa mga material o sa mga butang, unsay mahitabo magsoon, wata masayod. Apan, aduna na yung mga butang usab nga gipadayag ang Dios. Amen. Nga, bisan wala ta, tang nato magsoon, wala ta masayod sa mga butang kung unsang dagan ini. Apan, aduna na yung kasiguraduan nga gihatag ang Ginoo sa matag usa kanato. Amen. Hallelujah. I would like to also to open to you, Megson, a quotation from the prophet Megson, no? Hallelujah. And then, ako nang balikan unya, Megson. Just, kay din ako, ikuha Megson, ang ako ang title Megson, no? Ako ang subject Megson. I would like to read to you the quotation of the prophet, the contest, sa, hallelujah, amen. Ako lang nang basahon, Megson, and din rin ako, kuha Megson, akong title. Praise God. The contest, Megson, yung sa Megson, din, birth of 63. Birth of 63. Number nga 63. Birth of 63. Contest. The contest. Mr. Mixon, let us raise our hands to God. Mr. Mixon, this, kining quotation is a Wali ni Barbara Mixon, a New Year's message. Hallelujah. May tanawan niya Mixon sa iyan. Iwali niya ni Mixon sa tuwi garon. December 2023. This is 1963. Kung tanawin niyo may zone diha, hindi niyo makita, no? Makitan ba? Tanaw na, tanaw. 12:31. Kung saan na? December 31. Pareha po karon may zone. So meaning may zone, ikasaysinta nga katuigan na usab karon kining mensahe. Hallelujah. So we're going to, kung kung number may zone. Today is December 31, 2023. So kung balikan nimo Megson, that is already 60 years. Say sinta na katuig. So meaning ikasay sinta katuig na karon ni ining nga mga mensahe usab. Hallelujah. This is a New Year's message na gigamit pa manam wala niya ay subject Megson contest. Now, tanaw ni Megson, this is his prayer. Hallelujah. Amen. Na mo ni ang pag-awi pag-ampo Megson nga diin magsugod na ang mabulot pa niyon siya. Let us raise our hands and God and let us pray in our own way. Megson, as we make the our confession, ask God to help us through this next coming year. No, in the next zone. Hallelujah. Amen.
So mao ni Megson ang atoang karon dili na ta Megson mo lantaw pa kay nangagi naman ato na lang tong pasalamatan pero karon mulantaw na punta o mutan-aw na punta sa sunod nga another chapter or another year Megson the coming Megson next year no coming year hallelujah tanan ni Megson Heavenly Father as we stand here as the thoughts dying in our hearts and of the mistakes of the last year no balik Megson kung unsa ang nasa kasing unsa mga nasayop sayop sa mga nalabay nga mga katuigan. Hallelujah. As we are approaching the death of 62. Hallelujah. Amen. And, sorry, death of 62. Padulong na 63. So, 59 years na eh. Hallelujah. And the birth of 63. Hallelujah. Oh God, may we be one step higher up the ladder. Hallelujah. Amen. So, dilipin mo usos, Megson. Dapat mutaas ang panahon. Dapat mo taas po, Megson. Hallelujah. The higher we go into gitawag Megson nga pagsim sa pagkuan sa pagsabot sa pulong sa Ginoo dapat Megson equals ana Megson ang atong higher worship and service. Dili pwede Megson nga daghan kag nasabot sa pulong sa Ginoo muusos inon imong pagpangalagad. Hallelujah, praise the Lord. Baliktad, di ba? The more ang Dios magpadayag kanimo, the more you are longing to worship God. Amen nga ipataas pa nimo ang imong pagsimba tungod kay amen ang imong revelation. Hallelujah, nagataas pud Megson, no? Yung sa as we may be one step higher the ladder until we can see Jesus and his program. Nga makita daw, hallelujah, ang programa. Amen. We can see Jesus and his program. Praise the Lord. So mo na Megson atong topic sa dire karon Megson. Hallelujah, this morning from the quotation of the prophet Megson, seeing God and his program. Ang pagkakita sa Dios o ang iyang mga programa. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. And remember, Megson, revealing the Word is revealing Christ. And revealing Christ is understanding Christ. Amen. Ang sariyang madayag si Kristo, masabot ni mo kung kinsa ang Dios. Praise the Lord. Amen. Tugod kay, that is the very purpose, Megson. And to see means to understand. Ang tinuod niya pagkakita, maugayon ang tinuod niya pagkasabot. O sa diyang imong makita ang Dios, imog yun pod nga masabot ang iyang mga programa. Because di lang nimo masabot Megson ang Dios iyang pulong, makita pod nimo sa Dios sa pulong ang iyang mga programa. Hallelujah. Praise God. Tama ba? Amen. Amen. Now, ato Megson sa itong gibasa Megson. Because in the book of John chapter 14, makita ato rin Megson nga naay programa ang Ginoo. John chapter 14 is part of the program of God. Usa sa mga programa sa Ginoo. Sa ingon niya diri Megson. Atong basahon Megson ingon sa. And I will pray the Father and he shall give you another comforter. Ang keyword nga gigamit Megson, another comforter. So, kung ang nagsulti muhatag kung atong sabton murag naa pay lain maabot kay another man besides sa iyaha. No, murag ana Megson ang pagkaistorya. Ang nagistorya magpadala. Praise the Lord. So murag separate, no? So in sa Megson. Pero bantayin ni Megson, this is not another person. Amen. Hallelujah. This is not the first person nor the second person or the third person, but it is the person of our Lord Jesus Christ. Amen. The person in the Godhead. Amen. The person in another form of office. Praise the Lord. Amen. No, kag mingon ta Megson usay, tanawa lagi another so naa gi bago. We must understand this naman because tana we are going to read between the line Megson kay napay sunod yung mga Bible verse. That he may be abide with you forever. Amen. Nasabot ba nato Megson nga naay padala ang Dios? Programa ni niya naay sige padala. Amen. Kay kining nga ipadala mao ni ang makiguban ka nato. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nakita ba nato Megson nga naa sa nakiguban ka nato? Amen. Praise the Lord. Verse 17, even the Spirit of Truth whom the world cannot receive. Unsa na yung ipadala? Ang Espiritu sa kamatuoran. Amen. Naabay kamatuoran nga miabot sa itong panahon. Amen. Nagkakalipay ba tani ini? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nalipay ganito ang Megson kay maabot ang kamatuoran. Kaya nga naman, walay tao nga makasimba sa Dios gawas kung dili maabot ang kamatuoran. Kaya nga naman, ang Dios nag-require nga ang tinuod maabot ang panahon nga ang tinuod magsisimba nga ang Dios nagapangita o tinuod nga magsisimba nga magasimba kaniya diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Therefore, kung wala ng Espiritu
nga magdala sa kamatuoran, walay makaplagan ang Dios nga magsimba sa espiritu ng kamatuoran. That's what makes on. Hallelujah. Miabot ang Malachi 4 to restore all the truths. Miabot ang Revelation 10:7. Hallelujah. To reveal the mystery truths. Because the truth is God Himself. Kanang kamatuoran, hindi pa dayag sa itong panahon, si Kristo mismo ka na. Hallelujah. Praise God. Even the spirit of truth whom the world cannot receive. Nga ang kalibutan, dili kini nila madawat. Apan salamat sa Ginoo. Kay ang kalibutan, dili makadawat nini. Apan adunay gipili niya nga makadawat. Yan sa maigsoon. When the spirit of truth is a person, the Holy Spirit, amen, kanang nga tao maigsoon, hallelujah, ang kalibutan, ang dili mudawat ni Minsaya. Hallelujah. Tungod kay kini, usa ka ebidensya sa indwelling spirit. Meaning maigsoon, nanon di sila makadawat nini, kaya naman, hallelujah, amen, ang uban puyan, ang uban dili. Ang dili mapuyan, di kin makadawat nini. Apan, ang puyan niya, makaingon gid siya nga, amen, nahagid siya. Praise the Lord, hallelujah, amen. So, ingon sa maigsoon, the world cannot receive because it's set him na. Kaya naman, dili nila madawat, tungod kay dili man nila makita kini. Amen, hallelujah, praise the Lord. Neither knoweth him. Gani, dili makita, dili sila makaila niini. And remember, in the Bible, to know him is life. So kung dili mo siya maila, wala pa'y kinabuhi. Hallelujah. To know him, for he dwelleth with you, saan sa pamaagi maigsoon na maila ni mo siya? Kaya ang ebidensya mo puyo siya, diha ni mo. And shall be in you. 18. I will not leave you comfortless. Amen. Sa inyo na maigsoon, dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Ang word nga comfortless maigsoon nga dili makahatag kay mo og comfort. Dili makahatag kay mo kasiguruduan. Hallelujah, praise the Lord. I will come to you. This is right now, ganina nagingon, I will give you another comforter. Di ba? Ingon siya ganina, murag lain, separate. But this time, ingon na po siya, I will come to you. Uy, ingon magpadala og lain. Niya karon, ako man, siya naman lagi ang mabot. See? Kinanglang yung masabot mag-son, if you are going to read the Bible, ganina, I will give you another comforter. But this time, gigamit ang word nga I, personal pronoun, siya mismo, I will come to you. Kinsa man yung I will come to you. This is seven seal. The person of Jesus Christ will come to you. Not only to come to you, but to dwell in you. And to be in you. That's why makes on, nga nung nakasabot ko ini, nga nung nakita ko ini, tumot kay ang Diyos na adiha ka nimo. The evidence of the indwelling spirit. The evidence of the seven seal is here today. That's why makes on, naabri ka nimo ang pulong, nailan nimo ang programa sa Ginoo, nakita nimo ang Diyos. Why? Because that is God's program. Hallelujah. Amen. I will be, I will come to you. Not coming, come to you. Para make sense sa gani, make sense ng seven seal. Hallelujah, the coming of the Lord to earth. Ang pag-abot sa Dios ni ining kalibutana. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Then, ingon sa make sense. Play na kay make sense nung ang comforter nga yung ipadala, siyara na gihapon. Not another person. But it's a, I will come to you. Praise God. Then, ingon sa make sense. Number 90, verse 19, ingon sa, yet a little while, and the world set me no more. Hallelujah. Muna magsoon kay, di nila makita ang magsoon ng Diyos, kaya nga naman, gani, ila ganing, amen, di nila makita ang Diyos, kaya naman, tungkol kay, ang tinuod nga pagkakita kaniya, mao ang tinuod nga pagkasabot kaniya. Hallelujah. Praise God. Muna gaya po ng panahon magsoon, sa panahon ni Jesus Kristo. Kung nakaila palang unta sila ni Ginoo Kristo sa iyang pag-unang pag-abot, dili nila ilan sang sa Ginoo Kristo. Praise God. But because they do not see Him, na siya rin magsoon ang word made flesh, kaya nga naman, ang pag-abot ni Ginoo Kristo is contrary to their tradition. Yun ang propeta sa Diyos, ang pag-abot ni Ginoo Kristo sa unod, kontra kayong magsoon sa ilang naandan na tradition. Kontra kayong magsoon sa ilang human reasoning. Kontra kayong magsoon sa ilang intellectual conception magsoon. Hallelujah. Kasi lain nga, pagtanaw magsoon sa pulong. But sa diha nga maabot ang Dios magsoon kanato, dili na mohatag ratog lain nga pagtanaw. Kun dili mohatag ratog tinaw nga pagtanaw sa pulong sa Ginoo. To understand, to see God, to see God and His program. Mo na pinakaimportante magsoon nga mga lagad ta. Nga makita nato ang Dios og ang programa sa Dios. Labi na magsoon ang programa sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise God. Hallelujah.
Patayin sa mixon, a little while the world set me no more, but you see me. But ingon sa mixon, ang kalibutan dili makakita apan naa sa specific na tao, you. Because if God will going to deal sa matag usa kanato in Gentile, naga-deal sa kanato individually. And you, dili lang ni ako, dili ko dili ang matag usa kanato. Kaya naman, God will deal with us individually. Ikaw gyud makakita kanako. Hallelujah. Then you shall see me. No? Because I live, you shall live also. At that day, hallelujah, this is a prophecy, ni adto unyang adlawa. Apan wala na may laing adlaw pang mabuti ni, mauna niya ang katapusan ng mga adlaw. At that day you shall know that I am in my Father, and ye in me, ako na sung amahan, kamo nga ni kanako, o ako diha kaninyo. I will not leave you. Hallelujah, praise the Lord. Amen? Sorry. I am, at that day you shall know that I am in my Father, Father in, and ye in me, and I in you. No? So, tanaw niyo mixon ng Biblia, dili ni mixon saad sa tao. Ay, dili ni saad mixon bisag kinsa. This is a personal promise. Buna ko, unsan eh? Personal promise. Dili lang ni saad na ko. Dili lang si saad mixon sa pipila lang ko. Saad na to ning tanan ng mga magtotoo. I will come to you. A personal promise of God to each believer. Hallelujah. Ngayon, ipadala niya mixon ang espiritual sa kamatuoran. Hallelujah. That's why, importante kaya ang Espiritus Kamaturan, kaya ang Espiritus Kamaturan may magdala ka nato o kagawasan. Hallelujah. Amen. Freedom. That's why may exon sa diyang niabot ng minsaya. Minsan nito mo, natanggal ang tanan ng mga bugkos kanimo. Natanggal ang tanan ng mga nagpugong kanimo na ning kalimutan na. Because this message of truth will set you free. Hallelujah. Amen. Kagawasan may exon sa imong tawhanon ng kilabuhi. Kagawasan may exon sa imong tawhanon ng pangunauna. Tawhas na tawhanon. Kagawasan maigson diha sa imong nagkalain maigson na religion kaniadto. Amen. Og amen, kagawasan sa imong personal nga kinabuhi maigson. Kaya nga naman dili na ikaw ang nabuhi diri kundi si Kristo nga nasa sulod nimo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. So atong tanawon kini karon maigson, no? Kay importante kay maigson, no, nga ang atong panahon karon gitawag kini maigson nga fullness of time. Muna ni ang nasa kinatibukan nga panahon na. Nga gibubo na ang tanan nga plano, programa, huna-huna sa Ginoo. Because, I mean, ang rewarding sa itong panahon, ang highlight sa itong panahon, praise the Lord, ang ganti ihatag sa itong panahon, hallelujah, amen. Ang full word, padalas itong panahon, hallelujah, praise God. So, amen, muna ni kayo nga naman, ingon ang Biblia, praise the Lord, amen. Muna ni ang propeta sa Diyos, nag-ingon, mag-son nga, all scripture is written para sa itong panahon karon. Makaingon po ito, Megson, this scripture is fulfilled. Ang kasulatan, ang kinitibok ang kasulatan, natuman sa itong panahon. Matuman sa itong panahon. Hallelujah. Kaya ang kasulatan, amen, nga no kaha, Megson, nga nang isulti ka na sa propeta sa Diyos, na ang kasulatan matuman sa itong panahon karon. Kaya nga naman, ingon ang Biblia, Lucas 8:11, ang sambingay sa binhi, ang binhi kuno, mao kuno ang pulong sa Dios. Tama ba? That's why, kung katapusan na kini, mao na ni ang harvest time. Kadi na ni panahon sa pagtanom. Katapusan naman eh. So, mao na ni Megson ang, gitawag Megson nga, katapusan ng mga adlaw, o ingon po ng Matthew 13, eh, ang Dios po daw ang magtatanom. Tama ba? Makuha ko ni Megson. Kung sa iyo sa Biblia, Matthew 13, siya ang magtatanom. O ingon po ng Lucas 8:11, ang sambingay sa binhi, ang binhi kuno, mao kuno ang pulong sa Diyos. Na ay nagtanom, na apoy gitanom. Ang magtatanom ang Diyos, ang sambingay sa binhi, ang binhi, mao daw ang pulong sa Ginoo. So kung mao kani Megson ang katapusan ng mga adlaw, hallelujah, praise the Lord, muna itawag na Megson, mugamit ang propeta sa Diyos na mao na ni Megson ang itawag na harvest time, tama ba? Amen. Ngayon sa Megson, kung matapos na ganyan ang adlaw, unsa katapusan nini, mauna ang kangit-ngit. Kaya pag human sa kangit-ngit, maabot na po Megson ang bagong adlaw. Tama ba? That's why gigamit Megson sa propeta sa Diyos, harvest time. Gigamit na Megson ang atong panahon as an evening time. Hallelujah. I hope ninyong masabot Megson because ginatanaw na ito Megson, ganong mingon mo ng propeta sa Diyos na evening time karon? Ganong mingon mo ng propeta sa Diyos na harvest time karon? Di man pwede mang harvest Megson kung dili pa katapusan karon.
Di man pwede may yung wikson na ngit-ngit karon may ikson nga mo man ay pagsubang sa adlaw. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The Bible directly, amen, ang Biblia may ikson. So all stories in the Bible are directly relevant to this age more than any other time. So muna mga Bible stories sa Biblia, makita na to may ikson nga, importante kay Megson nga makuha na to ang kapadayagan sa atong panahon karon tungod kay mao na ni ang katapusan sa mga panahon. Hallelujah. Amen. Unsa ingon Megson? Di man natay nakita Megson si Ruth ug si Boaz sa panahon sa harvest time. Asa man nadayag na story Megson sa atong panahon karon? Praise the Lord. Amen. Ingon ang propeta sa Dios, as it was in the days of Sodom, as it was in the days of Lot, as it was in the days of Noah, so shall it be at the coming of the Son of Man. Katong story, asa to magmanifest magson sa ato gihapong panahon karon, because we are at the harvest time na natas katapusan ng mga adlaw, because mao na ang mao kana ayang gitanom sa book of Genesis, makita nato ang manifestation na punyana sa atong panahon karon, which is the fulfillment of the book of Revelation. Hey church, hallelujah, amen. Inside the day of Sodom is a foreshadow, amen, foreshadow magson unsa nitabo sa Sodom magumura. Amen. Ang Dios nagpadalag manulunda. Gani Megson, birahon na lang ang pamilya nila at Megson para lang musulod. Pero unsa'y problema Megson? May tabo ba ni? Yes! Hallelujah! Unsa ba, Sodom bait condition na bang kalibutan? Yes! Hallelujah! Unsa'y nitabo sa Sodom? Nakagawas lang sila, pero kato nakagawas Megson, nabay naluwas na to? Hallelujah! Amen. Ay, naluwas, ay, kaya nakagawas sila lahat, sila Abraham. Pero unsa'y nitabo nila? Part ba sila Megson sa programa sa Ginoo? Naba sila sa paraiso karon? Wala. Why? Because nigawas lamang sila. Kaya ang programa sa Dios, di lang sila mo gawas, Megson. Kinanglan, musulod sila sa dapit sa Hebron. Amen. That's why kung basahon niyo, Megson, ang Book of Luke, hallelujah, si Sodom, si Lot out of Sodom, and Noah entered into the ark. Kaya ang redemption story na sa Ginoo, coming out and entering into. That's why di lang ta, Megson, musugot nga, ah, nakagawas na ko sa denomination. Nagawas na ko sa kalibutan. Hallelujah. Ang pamunta na, nagawas na ba ka? Nagawas na lagi ka? Nagawas na ko, pastor, sa Egypto. Ang pamunta na, Mayson, hallelujah, asa na mga karon? Basi nagawas na ikas kay Egypto, pero naalang gihapon kas kamingawan. Kahit iman, iditos kamingawan, daghan ang nangamatay. Hallelujah, praise the Lord. Nabas kamingawan ang saad? Naasa promised land. Tumawag gihapon karon, Mayson, atong nakitaan kini. Nga kinahanglan, makaposisyon na kita. Makaabot na kita sa saad sa Diyos sa itong panahon. Or else, kung saman, sama tanilat, nakagawas toon, pero wala Megson, nakapadayon Megson sa kitawag Megson na entering into. That's why, as it was in the days, gi-combine Megson ni Jesus Christ, because, kamulo ba ito Megson nga, Jesus Christ mismo, si Ginoong Kristo mismo, preach the book of Genesis. Amen. Muto ba tanin ni Megson? That Jesus Christ himself preached the book of Genesis. Tama ba? Praise the Lord. Amen. That's why Megson, na-inspire na Megson, ng mga propeta sa Dios, na ay tulog klase nga magtotoo. Yan sa adunay magtotoo, nagpatotoo, o dili gyud magtotoo. Asa mo na Megson, yung ma-inspired Megson, in the book of Genesis. That is how Jesus Christ preached it. Yan sa, remember Lot's wife. Amen. Pag-iun niya, remember Lot's wife, imposible kay Megson nga, si Ginoong Jesucristo, wala kaila sa pangalan ni Lot. Pero ang yung gigamit, remember Lot's wife, walay pangalan. Because Megson, hallelujah, diha sa Genesis 11 hanto Genesis 19, aduna lamay tulo ka babae ang isgutan diha. And we know a woman in the Bible is pertain to a church. Sama? Kinsa ang isgutan diha? Lot's wife, si Hagar, o si Sarah. And these three women is being tied to the three kinds of believer. Amen, hallelujah. Si Sarah is being tied to the true believer. A free woman. A heavenly Jerusalem. Si Sarah, nga gisaaran Megson og saad nga anak, giusab sa Dios ang iyang lawas. Nagpakita mismo kaniya Megson, hallelujah, si Melchizedek aron to reveal the plan of God. That Sarah could see Jesus and his program sa iyang panahon. Hallelujah. Amen. Pero si Hagar Megson, nakadawat sa maorang bini upon Megson, praise the Lord. Amen. Dili sa Megson gawas nun nga babae. Siya ang itawag Megson nga bondwoman. Usa ka babae Megson nga dili gawas nun. O sa kababae, Megson, nga hiniktan sa relihiyon. Hiniktan sa sistema, programa. Nakuha ba niyo, Megson? Kinsa si Hagar, type denomination.
And then ay katulog in Samson. Ang mga dili gyud mga magtotoo, gitawag ni Brother ng mga blotted out. Pag yung tag blotted out, nakasulat unta ilang mga ngalan. Just like in Samson, just like Judas. Judas was written in the Lamb's Judas was written in the Book of Life. Apan sa dagiti traitor niya sa Ginoo Kristo, ang iyang pangalan was blotted out. That's why ang asawa ni Lot nakadungog tug mensahe. Ang problema unsa ni tabo? Praise the Lord. Midawat siya sa mensahe, my son. Amen. Miuban siya sa manlunda, pero ang iyang kasing-kasing nabilin ngadto sa Sodoma. Hallelujah. Amen. Those are mga scriptural makes mo tingon ako, my son. Hallelujah. Ang sambigay sa binhi, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Siya ang magtatanom ni ini. O karon na Megson ang full manifestation ini. That's why, kung mutanaw ito Megson sa Book of Genesis, nakita na ito Megson ang programa sa Ginoo. Mutanaw ito Megson kang root o kang bawas, makita na ito ang programa sa Dios kanato. Hallelujah. Amen. Makita na ito ang Sodom, mga condition Megson, makita ito ang plano sa Dios. Makita na ito si Lot, makita na ito Megson kung unsa ang carnality. Nita si Lot. O sa katao nga carnal. Praise the Lord. Nakauban na si Megson sa panalangin sa Ginoo, apan mabiya pa si Megson. Nakalimot siya nga ni dato siya ni uswag Megson ang iyang kinabuhi tungod kay nakauban siya ni Abraham. Pero nabulag na siya ng Abraham Megson sa nitabo niya. Dato siya Megson naturally pero spiritually wala na siya. Nga naman, hallelujah, amen. Laodicea na po Megson ang iyang kahimta. Praise the Lord. Amen. Noah and his group. Enoch's day. Ato na nagigamit Megson. Gusto na ako makita ninyo Megson kay we are going to see God and His program. Diba? Kisa si Enoch. Di time sa itong panahon karon nga dili magkaplak og kamatayon. Why? Siya ang ikapito gikan sa banay Migso ni Abel, ni Adam. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise God. Karon Migso ang itawag nga Esther's Day. Si Esther, kinsa man. Kaya nga naman, mauni ang panahon nga diin, praise the Lord. Amen. Makitani mo ang imong tinuod nga posisyon na ang Ginoong Kristo. Amen. Now you can claim what you have. Amen. Unsa gihimo ni Esther Migso? Bisan pag dai balaod Megson nga nagbabag kaniya. Praise the Lord. Amen. Unsay gimo? Ingon ang Biblia Megson. Amen. Gisulob niya Megson ang royal apparel. Nagbisti siya sa Megson sa royal nga bisti. Hallelujah. Unsa nang royal apparel Megson? Look at the dress. Type na Megson sa baptism of the Holy Ghost. Unya nakigadto sa Megson. Hallelujah. Nakigatubang sa Megson. Hallelujah. Ngadto kang Cyrus Megson. Hallelujah. Praise the Lord. Ingon ang propeta sa Dios, it is a moment of life and death. Kaya nga naman, kung tagaan sa Megson, kung masuko ang hari, patyon siya. But this time, hallelujah, praise the Lord, kinala na ito sa loobon Megson ng atong royal apparel. Why? Because just like Esther, we will found favor with God. Hallelujah. This is this time. Kaya nga naman, ang invisible union, nahitabo na. Amen. The earthly bridegroom, the heavenly bridegroom and the earthly bride, gitawag Megson, nanay, gitawag Megson, nakasal ka ron. Spiritually. Praise the Lord. Amen. Muna Megson, nga kung mabot ang panahon, Megson, just speak the word. Kaya nga naman, asawa na ka. Ang tanan niya panag-iya, that's why kapabot ng Esther, katunga sa gingharian. Gihatag nga doon niya. Kutom sa gilitok ni Esther, Megson. Sa pangayo, Esther. Kaya ihatag na ko kanimo. That is the power of the spoken word given by God to the bride. Kung saan na may tabo? May tabo ba na may kusin ng panahon? Sa atong panahon, because we are right now on the fullness of time. Hallelujah. Daniel's day. Maugya po ang Daniel's day. Muna ang panahon karon Megson nga, amen, ang kalibutan magpatabarog Megson og mga larawan nga ang dili mo simba patyon. But this time, ingon brother Branham, the Daniels will rise. They are going to create mga balaod nun nga musupak sa imong pagtuo. And yet, Daniels will rise. Isa ni, the bride again nga nakaila silang Dios and they're not going to worship the image. Kaya nga naman, nakaila sila sa Dios ngayon isimba. Hallelujah. Amen. Nakita ba rin yun eh? This is in the mind and program of God. And yet, Megson, nag-manifest ka ni kasong panahon karon. Kula na lang, Megson, matagplano sa Ginoo, gibutang niya rito kang Adam and Eve. Unang plano, gihatag niya kang, mga plano, Megson, gihatag niya sa mga karakter in the Bible. Pero karon Megson, Daniel, Esther, Sarah, Rahab, David, Solomon, in one picture. We can see God and His program. Asa nakita? Dito Megson, nakatago Megson sa mga Bible story. Nakatago Megson nga ito sa mga parables in the Bible. Nakatago Megson into a symbol form. Nakuha ninyo Megson? Hallelujah!
and this is now the thought of God being interpreted. Yes. Hallelujah. Mao na ni karon ang unahuna sa Dios nga nahubad na ngadto sa kasing-kasing sa mga magtotoo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Joseph. Amen. Kabulutan na Mixon. Abraham and Sarah. Eliezer and Rebecca and Isaac. Masa po may mga istorya kung ginanong ibalik sa inyo, Mixon, para makita ninyo ang programa sa Ginoo. Na ba Eliezer sa itong panahon? Amen. Na ba Isaac sa itong panahon? Amen. Na ba Rebecca sa itong panahon? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Those are just simple story in the Bible and yet, Mixon, it reveals the mind and plan of God. Amen. We can see God in Isaac. We can see God in Joseph. We can see God, hallelujah, in Abraham, in David, in Boaz, in Solomon. Hallelujah, praise God. Nakuha ba ninyo, Megson? That's why, the more na-unveil ang pulong sa Diyos, the more we give a higher praises to Him, the more Megson, nagdako Megson itong pagtuuda kaniya, why do kay importante Megson to see means to understand. Hallelujah. Praise God. Amen. Daghan pa Megson. So, it was in the shadow form. Puro mga shadow kini Megson. Shadow, lot, sa Lot, sa panahon ni Lot, sa Abraham, nakatago kini Megson in the Bible story, be at revealing of the Son of Man at the harvest time and the end of the world. Madayag kining tanan, tungkol kay harvest time na karon. Manang mingon gani ka nga, hallelujah. Kini, very simple instruction, very simple nga tuan. In 2 Kings, I think in 2 Kings chapter 2, verse 2. Hallelujah. Amen. Nawala na si Elijah. Kailan mo? Hallelujah. Amen. Muna nga, anong nga ni mga nahitabo karon? You can see that in the Bible. Because yun sa, ang nahitabo ka ni Adto, mahitabo karon. Ay nahitabo karon, nahitabo na kay ni Adto. Wala yung mga bagong butang ilalom sa adlaw. Kung sa'yo nahitabo? Katong wala na mitawag ito si Kwan, Elijah, tama ba? O niya, ang manto, gihatag na kang Elijah. Tama ba? Hallelujah. Pero aduna pa yung mga itawag Megson nga mga manununod ni Elijah. Nga niyon. Let's read the Bible daw. Hallelujah. Amen. Let's just see the scripture to see the original plan and program of God. Kaya nga naman, pag makita manggod daw ni mo ni, makita ni mga programa sa Dios kung tama ba kanya akong giyagiyan? O, pasit ni siman ko. Kaya kung ni siman ka, panahon na ni mo nga mabalik ka. Praise the Lord. Kung wala kami si Mang, pasalamati ang Ginoo nga naman na ilalom ka sa iyahang programa. Amen. Hallelujah. Second Kings ni. Verse 2. Sige, saka lang. Verse 3. Saka lang ta. And the sons of the prophets where Bethel came forth Elijah. Oh, tara, mo ni. Verse 2. Sige, sunta sa 2. Wala nang isa kong notes, Megson. Sorry, pero ako lang nang son. Kaya nga naman, ipakita na ko sa inyo, Megson, ang programa sa Ginoo. Type sa itong panahon, nabay Elijah sa itong panahon ni Abot? Amen. Amen. Man. Kamulutan nga, wala na si Elias sa itong panahon, Megson. Oh. Wala na itong propeta. Then, nanay kitawag nga Elijah because Elijah is always pertained to the church. From the prophet, Elijah, ang anointing, gihatag na nga itong Elijah, which is type to the fivefold ministry, type also to the church. Hallelujah. Amen. Pero tanong Mixon, and Elijah said unto Elijah, tarry here, I pray thee, for the Lord hath sent me to Bethel. And Elijah said unto him, As the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they went down to Bethel. Verse 3. No, man, itong nangita siya. Kailang ha? And the sons of the prophets, and the sons of the prophet at Bethel came to Elijah and said, unto him, knowest thou that Lord will take away thy master from thy head today? And he said, I know it. Dito sa Bisaya, Megson. Natulok ang, mauna na yung panahon niya, nilakaw na Megson. Gihatag na Megson, nananghid na Megson si Elijah. Nato kang Elijah nga, kuwao na siya sa Ginoo. Kabalo mo ta ni Elijah, tama no? Wala siya may aking kamatayon. The story. And then, gitugon niya Megson nga si Elijah ang Megson niya. Pero naay gitawag ng mga prophet sons. Ingon ang Biblia, naay mga prophet sons. Kinsa ni mga prophet sons? Amen. Mga manununod ni Elijah. Hey, mga manununod ni Elijah. Amen. Amen. Praise the Lord. Pero, taraming son, mga anak ng lalaki ng mga nalagna nga dito sa Bethel, ming ato kang Elisyo o mingon kaniya, nahibalo ba ikaw nga ang imong agalon kuhaon ni Jehovah gikan sa imong ulo ni ining adlawa? Og siya miingon, oo, ako nahibalo niini.
humilom kamo. So kabalo si Elisha, there is a church nga nasaad siya nga, wala na. Gikuha na maigsoon ang propeta, Elijah. And then maigsoon, tanawa, o si Elias, mingon kaniya, Elisio, pabilin din hi, ako, mga hangyo, kanimo, kay si Jehova, maato kanako nga to sa Jericho. O siya mingon sa Jehova, buhi ang imong, ingon nga imong kalag, buhi ako, dili mabulag kanimo, busa, ming adto sa Jericho. O ang mga anak ng lalaki, nga manalagna, nga dito sa Jericho, ming dool kang Elisio, o ming ingon kaniya. Naibalo ba, ikaw nga ang imong agalon kuha na ni Jehova gikan sa imong kining adlawa og siya. Verse 6. Og si Elias mingon kaniya pabilin dinhi ako. Kay si Jehova papaato kanako ngadto sa Jordan, og siya mingon ingon ni Jehova, og mingon nga ingon kalag kabuhi ako dili. Ako dili bubulag kanimo og silang duha na nagpadayon. Sige pa. Og sa kalim-an ka tawo nga anak, og kalim-an and 50 men of sons of the prophets went and stood to view afar off, and they too stood by Jordan. And then verse 8, kikuha ni Elias ang iyang manto, iyang gilimin, o gibunalan ang mga tubig, o sila nga tubig, o sila nga bahin din hindi dito, maong nga silang duha na nabuk, o mula nga yuta, o nahitabo, na nila nga si Elias, mingon kang Elisio, pangayon sa imong buhaton. Praise the Lord. O si Elisio mingon, saka lang, sundi ko. Elisio mingon, ako maghangyo kanimo himuha nga ang pinupilo ng mga kanako. Diretso na ito sa 22 daw. Verse 22. 2 verse 22. Remember, yung katugan ng nangita ganit siya, katong iyang gisugo nga sa itong Bible, Second Kings gapon. Nga nangita maigsoon ang iyang mga tinunan, nilakaw na si Elijah. Naingon itong mga tinunan, nihangyo kang Elisio. Nga, dili, wala pa sige kuha sa Ginoo. Basigi tago lang siya diya sa mga bukid. Kaya sa purpose nila, muapas mi, atuo na mo siya, o ibalik, paon na mo siya, kaya ibalik na mo siya diri. Can you remember that? Sira, amen, praise the Lord. So, sa itong panahon, karong maigsoon, daghan ang itawag ng mga prophet sons na nagturo sa propeta apan dili og dili nila madawat Megson na wala na ang propeta, di pangita pa nila Megson kay ilang kwaon, kay gusto nila ibalik Megson sa ilang katumangan. Pero yun si Elisha, sige, distingin yung pangita. Kumakuha ninyo. At ito mo, pangitaan ninyo, kumakitaan pa ba ninyo. Kaya ano man, si Elisha mismo nakasabot Megson na humana ang ministry. Hallelujah, praise the Lord. So, makita niyo Megson ang times and shadows in the scripture nga naada yung mga manununod nga makita pa nga bisan gikuha na sa Ginoo, mangita pa kay gusto nila ibalik. But remember this, wala na. Nakitaan pa ba nila balik si Elijah? Wala na. Hallelujah. And Elijah know that he will not come back. Why? Tungod kay ang gahom ni Elijah, gihatag na nga to kang Elijah. The same anointing was in the prophet, the same anointing was in the bride today. Because the bride today is the final voice of the final age. Ang tingog karon na ana Megson, tingog na sa bride. Hallelujah. Siya na karon Megson, he will be the mouthpiece of God. Siya na karon ang bagong tigpamaba sa Dios. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. So 16. And he said unto him, behold, now there will be thy servant 50 strong men. Let them go, we pray, and seek the master. Ingon sa kay Elisha. Elisha, nami mong sigminta ni katao ba? Sige. Pangitaon na mo si Elias, kaya basi gitago lang sa Ginoo na smukit. Basi kasa niya gibutan, pangitaon na mo, kaya mong ibalik diri. Unsa ingon Megson ni, unsa ingon Megson ni, kuan Megson. Hallelujah. Let's pray the brings of the Spirit of the Lord. And, ingon sa, palakta sila kami, manghangyo kanimo, og mangita, pangitaa ang imong agalon, tingali, kaha ang Espiritu ni Jehovah, mikuha kaniya, og ibutang siya sa kabukiran, kung kawalugan, og siya mingon, dili kamo magpadala. Balibad Megson si Elisha, sa dili na. Kaya mo kasabot sa kikuha na sa Diyos eh. And then 17, gipugos nila siya, hangtod nga siya, naulaw siya mingon, magpadala ka mo, busa sila, nagpadala. Men, sige, pugos ba? Para mag, para napulaan siguro. Ah, sige, ay, panglakaw na mo, ito na lang mo dito. Sino yung pangita? Busa sila, nagpadala, o kalimaan katao, o sila nangita, o sulod. Sa tutulo ka, ang apan siya, wala hikap lagi. Kung sila sighting Megson Elijah,
in Mount Transfiguration. Hallelujah. Praise the Lord. Together with Elijah and Moses and Jesus Christ. Amen. Remember, man, in a theophany form. Na nasasmigso sa theophany. Kini nangita, nakitaan ba? Wala na. Huwag na yung makita karon Megson, makitaan pa may pagbalik. Wala na, he's already in God's presence. In theophany. But one of these days, makikita sa kanato. Hallelujah. Praise God. Pero yung nilay sa Megson, no? Tanawa. Wala. Huwag sila, may balik kaniya samtang nagpabilin pa siya sa Jericho. Huwag siya, mingon kanila. Wala ba ako mingon kaninyo? Ayaw pag-ato? Ako niya, Megson? Daghan pa dahil Megson, mga prophet sons. Meaning, Megson, they are, amen, hallelujah, amen, there, naa sila, Megson, kalipay pa unta nga. Pwede pa kung tabalik ko, ato pa nalikon. Dili ka ni mo mausap pa ang programa sa Ginoo. Pag human na yan, minister, Megson, human na nga naman. Hallelujah, amen. Ang ikuha, Megson, ang lawas naman sa propeta. But the anointing is still here. Kaya nga naman, nilakaw si Elias, pero ang manto ni Elijah, gihatag nga to kang Elijah. That is the anointing ang isulti na Megson. Wala na ang prophet, but the same anointing, the same spirit was in the prophet is in the bride today. Hallelujah. Di ba kasaysayan na? Di ka kita mo karun? Are you seeing God in His program? Naaba ka sa programa sa Diyos? Oh. See? That is in the Bible. Hallelujah. Brother Fred, marami pang gusto kayo balik ang prophet in the pulpit. But Elijah said, wala na. Kahit maghanap pa kayo, hindi na. Why? Because the anointing is already in Elijah. Amen. The church. The riding this trail again is not coming. Daghan kayo na pandol, may egson, kanang mingon nga, there is another man that will come. Brother Brandon said, kung tanawan yung may egson, that is not a another person, may egson, persona, may egson nga muabot. That man is Christ Himself, the seventh seal. Si Kristo mismo kanang muabot. I will come to you personally. Hallelujah. That is the seventh seal. Siya na, another man. Wala na yung musunod pang tao, Megson. Na, musunod pa kabarabar ng Megson. Why? Because, pito lang kami sa hero ang nakabutang. Wala na ikawalo. Hallelujah. If you're going to see the God's program, hallelujah, hindi yung kamalimbungan naman. You can see God and His program. And we can only see God and His program by revealing of His word. Hallelujah. Amen. Napa mo diya? Praise the Lord. That's why yung sa modern events are made clear by vindicated prophecy. Yung sa Megson. And when you see church getting worldly, kung makita na ganyan mo, Megson, ang iglesia nga padulong na sa pagkakalibutan nun, like it was in the days of Sodom, susama sa Sodoma, see the church world all going into, nakita niyo karon nga ang mga iglesia nga nasa kalibutan, nagasimba, worship, pero ang mga barman, worship the God of this evil age. Nagtuo sila nga nagsimba pa sila sa Diyos, pero ang ilan na rin isimba, maulay ang Diyos ni ining kalibutan na karon. Hallelujah. And seeing that, sa nang makita ni mo kini, ano makita ni mo ni? Kay nasabot ni mo ni. Kay dili tanan magtawag ka na ko Ginoo maluwas, kundi kadto lamang nagtuman sa kamabuton sa man. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Daghan unya ni atong mga adlaw magsulti ka na ko Ginoo-Ginoo. Naghimo ni ini, nagbuhat mi ni ini. Mingon ang Dios kana, pahawa wa ko mo kay ila nga mamuhat og dawtan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Insa, seeing this, insa, seeing that, then seeing a little minority group gathered out in the inspiration of God. Ingana, na, tanawa ninyo ang mga iglesiahan ni balik na sa kalibutan apan tanawa unsa ninyo nga aduna lay gamay nga grupo. Hallelujah. Yun so? A little minority group gathered out under the inspiration of God, producing again the life of Jesus Christ by the scriptures that's supposed to happen, you know what hour you're living in. Kung makita ni mo kinihingang ang kinabuhi ni Kristo, mabalik na po nato sa iglesia, hallelujah, praise the Lord, o mabasa ni mo ang kasulatan, mailan ni mo kung unsa na nga adlaw kita karon. Naniwala ang prophet, recognizing your day and its message. This world is falling apart. The oncoming storm. God is viewing. Ang Diyos nagapakita sa iyang programa o plano sa kalibutan kung unsaon niya ni paglaglag. Right? But Megson, in other way, ang Diyos, God has provided place of worship. God has provided way of safety. Christ is the mystery of God revealed.
Another preaching na po may kasuan nga diin, magpakita ang Diyos sa iyong plano programa may tungod sa iyong iglesia. Sa pagpikas ng preaching, magpakita ang Diyos sa iyong hukom sa kalibutan. Because, amen, ayun ang propeta sa Diyos, judgment and mercy comes together. It's a glorious time for the believer, horrible time for the unbeliever. Kung saan na may kasuan? Seeing God and His program. Programa sa Diyos. Hallelujah. Amen. O karon may kasuan, nakaka-megson sa mensahe, ang kong gagumensahe niya, wakay pastor, halos, sutihan ko ikaw, wakas programas gino. Hallelujah. Mingon po ka nga, namo kay pastor, ang pangunta na, ang pastor ni mo, kailan ni mo? Megson in the Bible, megson, ang tinood ni pastor megson, maunay mag-amuma megson sa iyahang, nagkaon pa lang iyang karniro megson, nang tanaw na siya, asa na po ang sunod si Sibanan? Nasa personal contact? He know him. Makadungog siya sa tingog. Sa ina siyang magbalantay. Nakuha ni Megson. Hallelujah. Kumutas niya ang balhibo, Megson. Naimutanggal, Megson. Naikorreksyon in the house of God. Amen. Adunay pag-train, Megson nga naman. The more siya, Megson, magtaas ang balhibo, the more Megson mag-lisod sa gliho. Di ba, Megson, pag naimagbalantay, ang karino tanalimpyo kay si Perminti? Naimubutang kanunay, Megson, sa iyong mata, Megson, uglana, sa iyong ilong, sa iyong dunggan, sa iyong baba. Why? Tungkol ti kung di na mabutang ang uglana, Megson, kanunay ang mga pasgaw, Megson, musod sa iyong dunggan, and then di na makakontrol, Megson, ang luoy kay Megson, ang karniro. That is natural type to spiritual. Niya, mingon ka, Megson, Mrs. Believer ka niya, wala kay pastor. Wala kay home church. Home church. Wala ni mo nakita ang Diyos sa pag-iing programa. Because it is already written in the scripture. Kung nakita niyo ang kalibutan, nagka-worldly ng kalibutan, mibiya na sila. Paano yun sa gamay raman niyo eh? Because yun, they are in a little minority group. Little pa, minority pa. Nga, usa ka grupo. Kasi ay pangitag daghan kayo kay little and minority group. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ano to? By the scriptures that supposed to happen to know what hour you're living in. Makita ni mo kung magsod kung unsa mga panghitabo aron may baluan nimo kung unsa na kung unsa ang takna nga din ikaw nagakinabuhi. In sa episode, the Bible foretells. Ang Biblia mo'y nagsulti niini. By prophecy pinaagi sa mga pagpanagna what day that we're living, unsa nga adlaw kita nagkinabuhi karon, and what time we're living and what kind of events ought to be taking place. Tama? Unsa ang mga panghitabo? Mo na Megson niyo nga. Hala. Nakulbaan na oi kanang Russia, kanang Israel. Dili na pwede Megson makulbaan ka na. Di ka dapat Megson matingala niya na. Because it already prophesy. It already written in the scripture. Hallelujah. Amen. Kaya nga naman, pag trip na niyo, hapit na gano'n naman, pag samok na gano'n Megson, hapit na gano'n mabutang Ginoo. Why? It gives you Megson a revelation. Kaya nga naman, na anak Megson, you see God and His program. Hallelujah. So, imbis ka nang nakaghuot na yun akong pagpangalagad sa Ginoo, no? Musamot naghahan ng mga pagsulay. You must see God and His program. Kaya nga naman, yung mga propeta sa Diyos, the more daw you're closer to God, the more po daw Megson yung ubiraan kaaway. Kaya nga naman, isa yung sa propeta sa Diyos, ang programa, isa, kaya ang nahadlok ang kaaway nga, mas padaygan na gani ang bride sa tinuod niya pulong, wala na'y kagahom ang yawa, bato ka niya. When the bride will know its position in Christ the Word, then the rapture will come. See? That's why karon positioning time. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Sa dula ng basketball, Megson, unsay ginahimo sa kalaban, Megson? Lugawon ang dula para mawalan og control, Megson. Unsay ginatuyo, Megson, ang intentional foul. Kusgo nga pak para lang, Megson. Masuko jud ka. Di kay kung masuko na ka, Megson, mawala na ka sa focus. Mawala na ka sa plano. But still, Megson, di ko papekto, Megson, bisag unsang bunal. Kaya nga naman, gamay na lang time. Labaw mo, Megson, o kamo ang nagdala sa bula. Manumbag pa ba ka, Megson, bisag unsang kagapa? Naklaro na ang mudaog na mo? Amen? Lugawon pa ba nimo? Ang manglugaw na Megson, katong pilihon nun. Kaya sa hili yung basketball na rin. Kaya mga liga-liga. Kaya mga pilihon nun. Dagyo na kagbiya, hapit na maman ng time. Ang manabla na rin. Walang uman na, pag unang bulay, nagbabagbabag, wala pa siya ato. Diretso. Padayon sa imong gusto. Kaya nga naman, dili na mausap ang programa sa Diyos, daog ng daan. There will be an overcomer.
Why? Ngano ngayon maka na mixon? But ayun lang mo kaya naman. You already see God and His program. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nga maabtan ka nga buhi, maabtan kang patay, walay problema. Kaya naman, nasayod ka nga, na laing lawas sa giandamang Diyos ka rin mo. Praise the Lord. This is seeing God in His program. Hallelujah. That's why yun siya, you can, by prophecy and what day we're living and what time we're living and what kind of events ought to be taking place. Yun sa make zone. It foretells it exactly to the letter and has never missed one age all the time. Not one time had it ever missed. Oh, sa ingon sa tanang mga panghitabo nga gisulti sa Biblia way napakyas na ini. Not one time had it ever missed and it won't. Wait, ingon niyo son. For who are predestinated to see it will see it. Sa tanang mga nakasulat sa Biblia nagakahitabo kini unsang nahitabo karon mahitabo ugma. Hallelujah, praise the Lord. Walay makapugong nini. Unya ingon siya, na agyoy makakita nini kay adunay predestinado nga makakita gyud nini. To see means to understand. Hallelujah. Amen. So in this age, hallelujah. Amen. Mabitan na nakasabot kami ang zone, usahay worship is sacrifice. Amen. Kabalo ka daghan amen. Usahay ma-appeal pa imong panganabuhian may zone. But usahay may zone, hallelujah, mas ligon gyud may zone ang pagpangalagad nito sa Dios. Amen. Naay mga sakripisyo wai. You see God in His program. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nagi something may son nga marag atuod natay mga mabilin na ay dili ma amen ma atong matagad pero one side usab mission nga kalipay ka nato nganuman tungod kay fulfilling kay may son. Hallelujah. Amen. Kato ganiya may son kanta may son, I climb up the highest mountain. I leave all the family. Three days, four days ka may son mawala pero may son sa may kanan na may son. Hallelujah. Amen. Because you want to be a blessing. Nahimo kang panalangin dito, nahimo kang panalangin sila. Hallelujah. Praise God. Amen. So, muna yung Megson, no? Gingon niya rin Megson. Tulog ka butang, kabalot na Megson. Kung tanaw na ito, Megson, ang programa sa Ginoo, tulog ka butang, kung gitanaw din Megson. First, kung itong tanawan, Megson, hallelujah, tulog ka butang, nga diin, gibalik sa Diyos ka na ito, Megson, sa itong panahon karon, isip mga mga magtotoo. Kaya itong subject, Megson, tanaw na ito, ang Diyos o kagiyang mga programa. Una niyang programa, Megson, iyang gibalik, Megson, ang correct relationship between God and man. Tama ba? Gibalik ang correct relationship between God and man. Hallelujah, praise the Lord. Ang uban, gihimo nila, Megson, ang mga programa, mga pamaagi, credo, o dugma, aron ang tao mabalik sa programa sa Dios. But God provided the sacrificial lamb. It is God Himself. It is the Word. God, the provided way. Kinsa man? Si Kristo ang pulong. Ang pulong di ay ang itagaan ng dalan aron ang tao mabalik nga to sa Dios. Kaya kung di ka mabalik sa pulong, walay pagbalik sa orihinal nga relasyon nga to sa Dios. Because the Word Himself is God. Wala nga daghan magsoon gusto mga lagad sa Dios pero musupak sa pulong sa Ginoo. Wala sa programa sa Ginoo. That's why niabot ang programa ng panahon magsoon nga wala papito sa Dios. Wala laing pamaagi masimba ni mong Dios gawas lamang kang Kristo Jesus. And He is the provided way. Hallelujah, praise the Lord. First, muna Megson, nakita sa programa sa Ginoo. Amen. The correct relationship between God and man is to be restored back. Hallelujah. O ato nang na-realize, Megson, nga mauna, Megson, nang itabos itong panahon. Tama ba? Hallelujah. Muna, Megson, and right revelation will bring us back into right relationship. Right revelation. Kaya bisan, unsawan mo, Megson, pag wrong imong revelation. Hallelujah. Nialabi na wrong po ang spirit. Hallelujah. Diligid makahatag, Megson, o right relationship. Hallelujah. Amen. Two, ayang restore ka na ito, Megson, is eternal life. Because, ikon siya, to know Him is life. Amen. Three, dominion. Mga butang, ngayong hatag ka na ito, Megson. Hallelujah. Praise God. Now, ato ito, Megson, dito sa, let's read the Bible in Book of Luke, chapter 19. Napa mo di ha? Na ako'y nadungog, Megson, nga. Hallelujah. Ang nahitabo daw karon, ang kanang mga panaghiusa nga mag-fellowship daw ang mga, nganong mag-fellowship daw ang kining isa lahi mo daw pagtulunan. Kining isa daw lahi po daw pagtulunan. Kining isa po daw lahi o pagtulunan. Nga naman daw mag-fellowship daw. Hallelujah. Amen.
You cannot see in the scripture na kinanglan adunay unity of the doctrine. To endeavor the unity of the spirit until we all come to the unity of the faith. Mag-usa una ang mga espiritu until we come to the unity of the faith. Sa fellowship, munang sa fellowship, wala ginay pwede magwali og doctrine. Kaya nga itong ginarestore di Amexon ang relationship, ang fellowship. Pero kung gusto tag unity of doctrine, gitawag og ministers meeting. Hallelujah, amen. Dili nagpasabot nga, nag-ubanta, nalahi ilang doon na every church has its doctrine. Pwede nagpasabot na kung nag-ubanta, may Exxon, hallelujah, ato na na silang gi, nga, ang ilang doon na, wala yung blame Exxon, hallelujah. Amen. You can eat your see, you can eat your pie, I can eat my pie. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Kung mukaon ka, ilabay lang ang bukog. Alam nga, kabulok ang bukog, yung mukaon nun. Hallelujah, praise the Lord. Asa ni mo ma-apply Megson? Praise the Lord. Amen. Ang imo ang itawag Megson nga gugma. Asa ni mo may baluan Megson nga tama ka? Asa ni mo may baluan Megson nga mudagan ang kangit-ngit kung muduol Megson ang kahayag? Nga nung ikaw may maglikay nga, ikaw magay kahayag. Ikaw na nahadlok. Ikaw na nahadlok Megson sa mga kangit-ngit. Kalo sa nung nahadlok, Megson, ang kangit-ngit nga tos kahayag. Kaso nung nahadlok, ang kahayag, nga tos kangit-ngit. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That's why in fellowship, wala na yung doctrinal. Magpagpadasig lang. Pero kung naa kay doctrina, gusto ko nyo palabaw, then that's minister's meeting. Hallelujah. And yan, sa minister's meeting, hindi po na Megson nga dapat, tama ko. We are still student in the message. Wala pa'y tao nga musulti karon nga ako ang hingpit. Kaya nga naman, we don't have a perfect church. We don't have a perfect member. We don't have a perfect pastor. But we have a perfect God. Kanang gutom sa mingon nga himuon yung standard Megson ang iyang kagulingon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Bantayin na Megson. Kaya nga naman, wala gitudlo nga tao Megson nga hingpit. Wala hingpit nga iglesia. Ang hingpit lamang nga Dios. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Asa na ipakita yung mong gugma? Imong silingan, manginuma, ayag istorya ha. Imong igsoon, nahig doktrina, ayag istorya ha. Kaya naman, imong imong standard, ang imong pagtuo. Ah, di ta pa rin magtuo. Sa sunod, ganyan sa iglesia, maigsoon, maglalahi, ganyan pagtuo. O saray pastor, ay lahi, ganyan imong pagsabot. Meaning, kung lahi imong pagsabot. O niya, panagkaroon maigsoon, naamay sukod ang mga pastor. Pagkita ang Megson, doon sa mensahe nga, mga pastor, pariha tanan. Bisag duha lang ka, pastor, sulti ko, kinsan. Bisan ako, Megson, hallelujah, masulit ko sa dili, Megson, wakil ka pariha. Kaya nga naman, nagtuo mo ko, Megson, nga estudyante pa ko. Mauna, Megson, nga nagatuon pa ko. Pero katungo man, Megson, nga nagtuo nga, professor na sila, hindi na naman, matunduan, professor naman. But I still believe I am a student of the message. That's why, naga-fellowship ko, naga-paminaw ko, nag-experience ko. Why? Because I know that God is molding me. God is molding the church. God is unveiling His plan and His program to me. Hallelujah. Amen. Amen. Kung sa manangin ko ni Brother Branham, I would rather have a brother who is wrong in doctrine, but right in spirit. Hallelujah. Sige, ako na ang wrong doctrine. Basta I'm in the right spirit. Praise the Lord. Kaya naman, mas ganahan pa na makikubunubun ang mga ng propeta. I would rather have a brother who is wrong in doctrine. Anong ganahan mas brother ng mga wrong doctrine mga kana? But right spirit. See? What matters most is the spirit. Kaya naman, bisag unsa ka mali ang atong doktrina, basta tama ang imong espiritu, magpatuliid ka. Kaya naman, ang espiritu ang importante. Kaya naman, daghan karon tama ang doktrina. Ang espiritu mo, di man po mapatuluan. Hey, church! Hallelujah! Ano na naman yung usa kabutang itsik ang Diyos dito ka na to? Dili ang atong doktrina! Hallelujah! Dili ang atong simbahan! Bapa, imong simbahan, mauna mo na, dili! Katong espiritu ba ang yung i-require Megson na makita sa tanan niya nga, maura ba yung espiritu? Kaya itong espiritu nga ni Barbanam, maura ba ang espiritu nga nakakani mo? Katong espiritu sa mga propeta, naa ba yung espiritu nakakani mo? Hallelujah! Amen! Wala ka makikita, pastor! Ay, Ginoo, 20 kasimbahan akong ikuan! Ginoo, 20 ka estudyante akong ipa-eskwela.
Ginoo, haleluya. Ah, ang akong pagpanarbaho, ang akong kinitaan, gihatag nako sa mga tao. Dili na mo daghan unya ni atong adlaw. God will only see the token. And the token is the life of our Lord Jesus Christ. Dili imong mga achievement, dili bisag unsa. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Spirit ang isbutan. Haleluya. Haleluya. Daghan malibog na na. Praise the Lord. Kung sa ang pag-uban sa duha gawas kung dili sa magkao yun. Tama man na in the scripture. Matanaw ang mag-son ang relevance na mag-son. Haleluya. O di sila magkao yun, meaning ang spirito na rin magkao yun. Praise the Lord na. Pag di na magkao yun, di mo pa rin ang spirito. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Di ba ba? Oh, haleluya. Praise God. Hanga naman, we must understand and we can see God in His program. Haleluya. Kung sa'yo ni Paul, endeavoring, ano na ipagpaningka mo to endeavor? Pagkita, Ephesians. Haleluya. Wala na ko sa kong notes mag-son. Haleluya. Praise God. Ephesians chapter, Ephesians chapter 4. Verse 2. Sa tanang pagpaubos at pagutawan, busa ako, mga ako bilango tungod sa Ginoo, mga muyo kaninyo nga unta, managawi kamo sa kinabuhi nga takos gayud nga tawag sa alang nini. Kayus kaninyo, mga muyo kaninyo nga unta, managawi kamo sa kinabuhi nga takos gayud sa tawag nga alang nini. Ipangatawag kamo, verse 2. Nga sa tanang pagpaubos o kaaghop, dinuyugan sa pailog. Ano ang Mekson? Ang sagihatag niya? Sabi niya Mekson, mga espiritu ni. Spirit of lawlessness, loneliness, spirit of meekness. Ano ang pagpaubos? Kaaghop spirito ba na? Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen? Pagpaubos, kaaghop, that is fruit of the spirit. Dinuyugan sa pailog. Hey, church! Pailog, kamo mag-inantusay ang usag-usa diha sa gugma. Hallelujah. Amen. Tres, nga masing kamuton sa pagpatunhay sa espirituhanong panaghiusa pinaagi sa bugkos ng pakigdayon. Sa English, Megson. Endeavoring to keep the unity in bani of. Pag-iuntag of, nagkalanlain yung mga espiritu. Kaya pag-iuntag in the spirit, meaning usa lamang kay espiritu, mag-usa. Pero yun ang Biblia, of the Spirit, endeavoring, masing kamuton. Kaya yung masing kamuton ganun may son, hallelujah, ang line term na may son, maning kamot, adunay lihok, aron mga hitabo ni. Nay, desire ba, desire, sa imong kasing-kasing, nga mahitabo ni. Hallelujah, praise the Lord. Desire man na, it is your desire, kung nakitinguha, nakay magtulak sa imo, nakay inspiration nga mamuhat ka nini, kay tinguha ni mo na. Munang lisod, mamuhat nga way tinguha. Hallelujah. Lisod, mamuhat nga ikaw lang matuboy. Lisod, Megson, mamuhat, Megson, na gusto ni mo ipakita, nga ikaw lang ang taas. Being a Christian is a teamwork. Is a body work. Recognizing each other's gift. Hey. Amen. That is how. Amen. Praise the Lord. Musugot kang sa dili. Naagi tagaas ang sukod. Nga nung pugsun nang gandiyan mo kuha itong iya. Nga kung imuha maigson, gamay lang nga baso, iya ha drum, iya ha, puno iyang drum, puno po di mong baso. Ay, importante pareha mo puno. Pugsun man mo itong drum nga iya ha man to. Basta importante, balag baso mo, puno man po. Pareha, puno. Hallelujah. Di kay ang gusto ni mo, drum pa imo sa... Ah, puno lagi mo. Gusto ka. Kanang drum po di mo. Ang sabi ng Diyos, magagali sa God of variety. Ang gift na i-measure. Ang body na i-measure. Ang sabi na ni mo. That we have a God of variety. Pwede ba ni mo mamparihatanan? Pwede gusto ni mo kamuragi mag-uban. O, pangunta na. Nakay ka-uban. Walay ka-uban kaya walay parihag sukod. Tingnan na yung thinking, Megson. Hallelujah. You are already out the program of God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
endeavoring to keep the unity of the Spirit. Masing kamuton sa pagpatunhay sa papatunhay to keep uniting this sa espirituhanong panaghiusa. Espirituhanong panaghiusa. Mutong ganiya may eksong gisan, gugma, lawlessness, kago, pagpugong, pagpaubos. Usay may eksong kanang pinasip, may eksong kanang kuhan, may eksong kabulot, may eksong nga naglanlahi na. Amen. O na may eksong nga kung naakay pagpugong, naakay may eksong pagpaubos, isang kabulo ka may eksong o kakabulo ka nga masayop ka, kakabulo man ka magpaubos, magpakurit ka kay ganuman. Naman kay espiritus magpaubos. Hallelujah. Sure, diyo ka nga, tanan kabalo na ka? Ako sa tiyan ng Megson, di ko sure Megson nga tanan kabalo ko. Hallelujah. Ang sure lang ginagawa ko Megson, hallelujah, nga ang Diyos pupuyo ka niya ko. Ganuman, dili ko hingpit, dili mo hingpit, dili ta hingpit. Pero ang Diyos, Megson mo na hingpit sa tuwa. Hallelujah. Amen. Muna yun ako Megson, mula lain i-check dito, katong isa lang ka espiritu, nga itagat, nga yung itatak sa tanan ng mga iglesia. Hallelujah, praise the Lord. Wala yung dito nga, pila ka ba kayong simbahan nga nahimo? Hallelujah. Or else, magpahambog na ka kay, ay, makuha mo rin ako akong kaluwasan pinagi sa akong mga buhat. Kibasa ka niya, oh. Hallelujah nga. Dili ni mo na madawat pinagi sa mga binuhatan kay basit nun niya magpatas at kinamu sa imong kagulingon. Dili na pinagi binuhatan, grasya lang na sa Diyos. Kung dako imong panalangin, dako ang nabuhat ni mo, pasalamatin nyo, oh. Kaya nga naman, kaya kung wala nagyatang sa ginusin mo, narakas the plane. See? Oh, hallelujah, praise God. Tanawag na niya may son. Is that? To keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Gusto nagkalinaw. Kaya na gusto sa mo. Praise the Lord. Isang sultin niya ni may son. Kabalo ba mo nun sa nga Bible verse? Ephesians chapter 4. Verse 5, verse 4. No. There is one body and one spirit. Sa kalawas, usa lang ka, spirit. Kung lahi man sila dito, lahi ilagi sila, pero usa lang ta kalawas. Usa ra punta dapat ka, espiritu. That's why we must have a unity of the spirit. Even as ye are called in one hope and of your calling. Verse 5. One Lord, one faith, one baptism, one God, hallelujah, and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. But unto every one of us is given grace, according to the measure of the gift of Christ. Kuha na, nilusot na. Klaro na yun. Tama? Ingon niya, pagpaubos, kinanglan, adunay kaaghop, adunay kalinaw, adunay gugma. Kaya nga naman, kaya kung wala ka na ng mga pagpaubos, ha, dilit niyo masabot nga, dapat lang gitigay mo pa ganun. Wala man gitugot nga ang tanan pareha. Wala may standard ang ginuong harmony imong sundon. Wala kayo tayo headquarters. Wala kayo tayo pattern. May sunang atong pattern. Mawala ang scriptural pattern. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. According, but unto every one of us, kaysa kisikita na ni, patag-usaka na to, every one of us is given grace. Oh, grasya raman na ini. According to the measure, una man ini sukod of the gift of the Christ. Gasa gikan kang Kristo, pero naay mga sukod. Hallelujah. Dili tanan pastor sa usa ka iglesia. Kay kung tanan pastor, awa naay maminaw nato. Og tanan manog tugay, wa naay mangantahay. Og tanan ilong, kita mo og tawo nga puro ilong. Ah, sugat mo sa tawo puro ilong, sutoy pong Spurs ba. Oh. O, oh, kang tao puro mata, amura, tagpin niya. See? Hallelujah. Na-design ng Diyos. We must understand. Hallelujah. Measure of the gift of Christ. Verse 8. Wherefore he said, siya mismo nasulti, when he ascended up on high, he led captivity captive and give gifts unto men. Gifts unto men. Musugot na ika. Musugot na ika nga. Sila dito, ang ilang ginakanta Bisaya, sumay pamidiri, kaya mo agad mga tibikasudus. Oh, come on. We must appreciate each other. Matagalog mo ilang kanta, mabisaya man ilang kanta, mauman ilang kanta. Wala'y problema, basta kaya ang ilang kanta para sa Diyos. They are using their gifts, hallelujah, to edify the body. Wala'y specific ka kanta, Megson, na kinanglan. Nakuha niya, Megson?
to appreciate each other. So yung tingog niya, may guwapo pa niya kong tingog. Oh, no, saka? Pareha pa rin, imo pa rin, standard ni guwapo nga tingog. Depende na maigsoon, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Amen. So, may, mas may, pag gumawali, kaysa ito, iyang wali niya, iyang wali, 30 minutos, ha? Dili na mao maigsoon. Kana mag-compare-compare, wala nyo ka kasabot maigsoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mamubo man nagmataas, basta kinakay nakuha, pasalamatin ang Ginoo. Gifts unto men. Nay pa mong pastor. Ayaw gid mo kumpara-kumpara may Exxon. Nga naman, we must appreciate each other. Kaya nga naman, body works. Yung kaya ko sa inyo, ano? Bisa ka tong pastor to sa bukid. Ang sa itong yan, pay respect to them. Kaya nga naman, wa ka nagtanaw sa lawas. Gitanaw niyo mo katong gasa nga gipial sa Dios neto. Hallelujah. Now that he ascended, what is but they also descended first? First into the lowest part of the earth. He that ascended is the same also that ascended up far above heavens, that he might fill all things. And he gave some apostles, some prophets, evangelists, pastors, and teachers for the perfecting of the saints. Oh, okay, Aaron, ikaw lang isa. Asa man ang ingon ng pastors? Huwag imuha lang simbahan. Eh, mong simbahan ay evangelist. Napoy proprietarya. Kompleto ka. Nakuha niyo may zone? Walay pattern. Ang pattern ito, universal church. For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we am... Unsaw na ito may zone, ma-applicar may zone, ang kanang tawag na gugma may zone kung katong kita atong ato-ato alang usbar na ba nga inyo haron pong higugmaon katong nahigugma ninyo inyo haron pong higugmaon katong kaparihan ninyo asa ni mo ma-apply maigson katong itawag maigson nga walay naglantaw maigson sa physical nga butang kundi katong common na to maigson nga puro ta mo magtutudlo diha kang Ginoong Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise God. Unity of the, until we all come into the unity of the faith. Asa gibutang ang unity of the faith? Naana sa verse 12, verse 13. Ayaw dito nga, di kita may uusap pag to. Wala ka lang paghayusa, wala pa pag-uusap sa Espiritu. Wala ba kayo nag-recognize na naadunay pastors? Wala ka nag-recognize sa gifts of the fivefold ministry? Para ni mo, ikaw lang yun. Masuko pa dito kang mag-amot-amot ang mga kasimbahanan. Masuko pa dito kang mag-amot ang mga membro. Kalangalang ako rin mag-amot, Megson. Ako rin panalanginan. You know the channels of blessings. Kung saan man yung Biblia ganun sa amot para sa mga balaan. Napay Biblia na? Oh, naaman di ay. Basta hindi mo mag-amot, hindi mo balaan. Kaya mag-amot, ang mga balaan. That is biblical. That is according to Paul. Very simple words, Megson. Simple plan of God. And then Megson, imong kinahanan mo na, Megson, see the scripture. Kaya naman, ang scripture will tell us the mind, the thought, the program, and plan of God. Praise the Lord. And of the knowledge of the Son of God. Knowledge of the Son of God. Knowledge of the Son of God is the seven church ages. Because, sunod sa pito ka kapanahonan, siya na, Son of God ministry na. Hallelujah. Church ages. And then, unto a perfect man. Praise the Lord. Amen. Perfect man, seven seal na. Amen? Mr. Perfect, Son of God, unto a perfect man, unto a measure, the stature, the fullness of Christ. Kasi ito mo eh? Fullness of Christ. Asa nagsugod? May tungod sa atong mga bukasyon. Read all the scripture. Di ba giplastar ni Pablo? Itikan sa pagtawag ka na ito. Ano na tayo pagpaningkamot? Kinalan na yung papaubos, paaghop. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sabtan ninyo nga adunay mga grasya lamang kini. Unya adunay mga gasa nga gihatag mga sukod ng gibutang sa iglesia. Di ba giplastar? Hey, church! Amen! Napay usa ka tawo nga gibayaw diha? Si Kristo lang ako nakita. Until we all come into the unity of the faith, until the perfect man, the stature of the perfect man, yung unity of the mixon, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Kinsa na? Sige nung su Kristo, the agapaw love, the capstone, mabot sa iglesia. Praise the Lord.
O tanaw ni mo mengson nga murag ikaw lang ang pattern karon. Ah, wala. Tanaw ang pattern sa Biblia. You don't seek God. Seek God in His program. Napa mo diya, mengson? Now, Luke 19:37-38. And when He was come nigh, even now, at the descent of the Mount of the Olives, whole multitude of the disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works that He had seen. Maraming sa itong panahon, karon mengson, sa dihang nga niabot daw sa Ginoong Kristo, ang tanan niya mga disipulo maigso na nagkalipay sila. Nga naman, kaya ang ilang kalipay konektado sa mga butang nga gipadayag sa Dios ngadto kanila. Tama ba? Nagkalipay ba ta karon maigsoon? Asa gyud natong kalipay sa mga butang nga gipadayag sa Dios kanato. Tama ba? Praise the Lord. Hallelujah. The same scene. Kaya ano man yun sa the whole multitude of the disciples. Luke 19:37. Oh. And when he was come nigh, even at the even at the descent of the Mount of Olives, the whole multitude of the disciples, walay sagol, puro ni mga manunod ni Ginoong Jesucristo. And then in the Biblia, began to rejoice and praise God with all loud voice for all the mighty works that he had seen, that they had, seen, ilang nakita, understand. So, muna yung magsun, kung ano na tayo kalipay, ano na yung kalinaw, ano na yung pagmaya sa itong mga kasing-kasing, tungod ka na sa mga butang atong nakita. Nga, ipadayag niya ka na ito. Praise the Lord. Amen. So, tanawin niyo may igso, no? Hallelujah. Then, 38, saying, bless the King that cometh in the name of the Lord. So, adunay, sa diyang nanglipay sila may igsoon, nanglipay sila naman, bless the cometh, King that cometh in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest. So, matag sila may igsoon, no? Taas kapag daig mengson kay amen tungod sa gipadayag sa Dios kanila di ba ing anak sa takita mengson. And then 39, so kung sa nitabo kanadto mao daw mahitabo gihapon karon. 39, and some of the Pharisees, kamo ba gitsan ning Pharisees, kay mga Pharisee mengson mo nang tanan sayop ama Pharisee mengson feeling ana nila mga bright na sila, kamo ba mo sa spirit of Paris kitaw ba non Pharisaical minded, dili na mo tanaw mengson kay gusto na siya makatuon. Wad to lang na dito mengson, ano na ang siya makurihan. Itawag nag-paricycle. Feeling bright. Knows everything. Parisis naman yung mga parisiyo. Paricycle mind. Hallelujah. Amen. All knowing. Hallelujah. Yun na mengson, ngayon ta. And Parisis among them, multitude said unto him, Master, rebuke thy disciples. Now mengson, lipay na sila. Nagpaya na sila mengson. Nagpilosip na sila. Nag-unity na sila. Musuko. Pailuman na imong mga disipulo. Pangundang mo. Di na maayo. Tawa. Rebuke the disciples. In other words, hallelujah. Amen. Pangundangon sila mengson. Pag-confess mengson ng ilang kalipay. Babagan ang mga butang na naghatag ng ilang kalipay. Remember, ang ilang kalipay nagagikan sa mga butang na gipadayag kanila. Hey, church. Di ka malipay, maigson, matubulaton kung way napadayag ni mo rito sa bulaton. Amen? Di ka malipay, maigson, matubsimbahan kung wala kay nakita, maigson, nga ihatag sa Dios tiyan ni mo rito sa iglesia. Di ka ganahan maminaw sa pulong kung wala napadayag ka ni mo nga adunay mga butang nga nasa pulong. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Remember ha, asa ganit, maigson, na ilang kalipay? Nagikan sa mga butang, nagipakita kanila. That they had seen. Tama ba? Hallelujah. Verse 40. And he answered unto them, I tell you that, if this should, and so mention, verse 40. Kanilang itubag siya nga nagingon, sortihan ko kamo, nga kung kini sila, magpakahilom pa, ang mga bato, mao ang managsinggit. Amen? Di tapid yung magpakahilom, Megson. Amen? Muna, Megson, kung unsa kataas ang atong pagdaig, tungkol kayong mao ka na, usab kataas ang atong pag-ilas sa atong Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Amen? Muna mengson, kung maluya-luya ka mengson sa mga buluhaton, kano man, kaya pakailas si mong Diyos, kaya mong luyahan ni mong Diyos. Praise the Lord. Amen. Muna usahay, minunta. Minunta usahay, mengson, nawadaan ako gana. Eh. Ayaw yung padalaan na mengson, nga naman, ang lawas rin mo na nawadaan gana. Praise the Lord. Kaya tinod ko, napadaigan po ka sa pulong mengson, hindi ko nawadaan gana. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. So, minunta mengson, and he answered to them, I tell you that, if this should hold their peace, the stones would immediately cry. Sugot mo na, Megson, o mungundang ta, Megson, o
Pasalamat sa Ginoo nga atong kalipay ang mga bato imong mapulig. Pwede ba na? Dili pwede mapugnan. Kaya nga naman, ang atong kalipay gikan sa mga butangang ipadayag ka nato. Hallelujah. Amen. And when he was come near, he beheld the city and wept over it, saying, "Kana Mixon." This time nag-address sa Mixon. Hallelujah. Naay address na. Dito sa Mixon natan-aw Mixon, nakita niya ang kalipay sa mga magtotoo. Dito siya nitan-aw karon Mixon sa dili na pud ng mga wala nakasabot Mixon sa iyang programa. Unsa ingon niya Mixon? If thou hast known even thou, 42. Kung nag-ingon kun unta bisan karon nahibalo pa lang lamang ikaw sa mga butang nga maoy pasikaranan sa kalinaw. Hallelujah. Kung nakabalo pa lang unta ikaw, apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. Una Mixon, wala sila kalinaw. Ang ilaha Mixon, sige nalag birada, sige nalag pamuna, sige nalag panaway. Amen, praise the Lord. Dili man mao. Ang atong kalaban dili man Mixon ang bisag lain nga mga igresyahan, mga kapastoran. Ang atong kalaban ang atong mga kagulingon man. Praise the Lord, we are going to correct ourselves. Amen. Ngayon tanaw mo Mixon, apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. Kay ikaw pagahiabtan ra sa mga adlaw nga imong mga kaaway magapakural og yuta libot kanimo og ikaw pagalikusan og pagapiiton sa mga tanang dapit. Hallelujah. Og ikapusdak ikaw sa yuta ikaw og ang imong mga kabataan og sulod kanimo og dili nila ikaw binlan sa usa ka bato nga magapatong sa bato ikaw wala man nakaila tanaw kay ikaw wala man makaila sa panahon sa pagduaw kanimo. Isgutan ako tunay ning Domingo ni. Hallelujah, amen. Praise the Lord. Wala kasabot Megson ka sa panahon sa pagbisita. Thy visitation. Unsa ni tabo Megson kang Maria Megson? Katong babae nga daotan. Sudi ang nailan niya sa Ginoong Kristo. Nga gisalikway lang dito sa balay ni Simeon. Giigayagaan lang dito unwelcome Christ. The presence of God unrecognized. Hallelujah, amen. Ang usa ka daotan nga babae nagkaadunay revival. Nga naman, nailan niya sa Ginoong Kristo. Ang babae sa tabay. Ah, wala na mo na kustombriya nga magigistorya ang Samaritanhon nga to sa mga Hudiyo. Apan sa diha nga, nailan niya sa Ginoong Kristo, gitanggal sa Dios Megson ang tradisyon. Gitanggal Megson sa Dios ang tradisyon. Sa nita mo, Megson, yung mabalaman, he dropped his denominational path. O nagkano nag-revival ka niya, o nilakaw siya, midagan siya nga to sa sudad, o nagtestimonyo, mahitungod sa kibuhat sa Dios. Pato baka Megson ito, magtestimonyo ka kay imong daoto ni Megson o magtestimonyo ka sa pagkabantugan sa gihimo sa Diyos imong kinabuhi. Nagdagandagan mo Megson si Maria kay nandaot Megson sa ubang nga disipulo. O nilakaw si Megson ng testimony kung giunsa ang pagkamaayos sa Diyos. Unsa iyang nakita, iyang itestimonyo. It brings revival. Ang pagkakita niya sa Dios Megson, ang pagbisita sa Dios kaniya, ang pagkakita sa programa kuno una sa Dios, naila ko ikaw nga ikaw sa kapropeta. Ikaw ang gisulti nga moabot sa panahon. See? It brings revival to the woman. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kung nasayod pa lang unta ikaw, no? If thou hast known. Praise the Lord. Amen. Kung nakabalo pa lang sa Slimson, no? That greater than Solomon is here. Greater than Isaac is here. Greater than Boaz is here. You know? Greater than David is here. Praise the Lord. Amen. Muna Megson, usahay. 43. For the day shall come upon thee that thine enemy shall cast tents about, compass around, keep in thee every side, and shall lay thee, even the ground, and the children. Verse 45 na rita. And when the temple and begin to cast out then that sold therein and them that bought, hallelujah. Yung muna yung panahon, Megson, no? Batayin ninyo kay Megson, no? And he went into the temple and began to cast out them that sold therein and them that bought. So yung nakita ng Megson, ang kahimtang sa iglesia niya yung panahon na. Eh, tama ba? Di ba si Ginoong Kristo, Megson, ni doon siya ito sa sinaguga, nakita niya, Megson, ang sitwasyon sa mga kasimbahanan? Hallelujah. Amen. Kung nag-wild siya ba? Panglampos niya, Megson, itong mga kita niya dito. Suko kayo siya, Megson. Dala na. Let's see the balloon verse. Sa suko niya, Megson, no? Saying unto them, it is written, my house is a house of prayer. But ye have made it a den of thieves. Gihimo ninyo ning kuta sa mga kawatan. Hallelujah. Yun sa tulisan. Praise the Lord.
Amen. And he taught daily. Sa Mixon. Thieves, yung ibadlong sa Mixon, muna Mixon, pag-abot sa Ginoong Kristo sa panahon, naagoy dako ng pagpamadlong sa iglesia. Hallelujah. Amen. Ita. Church today is a big business. Remember Abraham? Why I am against denomination? The God of this evil age. Amen. Mga rebuke na ang minsahe, Mixon, sa iglesia. Praise the Lord. Amen. And then, isa. And he taught daily in the temple. Kinsa ni si Ginoong Kristo. Kaling ni taught daily in the sixth permission, nagtuo ko, Mixon, kanyang mga daily ng mga Juan Mixon, mga message believer ni. Ngayon itunluan. Hallelujah. Praise the Lord. Redemption. But the chief priests and the scribes and the chief of the people sought to destroy him. Hallelujah. Apa na mga parisiyo, Megson? Musulay o paguba ka na. Tanawin ninyo kini Megson because I am talking to you. We seeing God in this program. Na the more Megson nga nag-unveil ang Diyos ka na to, the more ta nagtudlo sa mga butang iya sa Diyos, the more Megson ang mga parisiyo, mga parisiyo. Ay na mong tanaw, Megson ka ng mga parisiyo nga denomination. Wala na. The denomination right now is inside the message. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. But the chief priests and the scribes and the chief of the people sought to be destroy him. Ano ba, Megson? Natinguha nga. Paundangon. Patyon siya. And could not find that they might do for all people were very attentive to hear him. Apan, nasaman, musulay ang kaaway sa pagpahunong, unsa man inyong ginahimo, to discourage you, hallelujah, sa mga buluhaton, sa mga panagtigom, pero Megson, sa Megson, wala sila'y mahimo. Kaya nga naman, ingon Biblia, they could not find what they might do for all the people. Kita nyo, the disciples of God, katong napadaygan, katong can see God in His program, were very attentive to hear Him. Because faith cometh by hearing Him. Dili sila makababag sa programa sa Ginoo. Nga naman, tungod kay, mas malipay silang maminaw sa pulong sa Diyos. Hallelujah, praise the Lord. This is how God, dili na ito makita ang Megson ng Diyos sa iyong mga programa. Amen? So muna, Megson, naanay mga kalipay, naanay mga tragiusa, daghan mo babag. Daghan sultig dili mga maayo pero ayaw mo Megson fulfillment po na sa Biblia na ay mga parisiyo sa disiyo mga una-una. Hallelujah. Pero na-distract ba sila? Wala ganaman. Malipayon sila na maminaw sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Because faith comes. Okay, kabalo sila diha maligo ng ilang mga pagtuo Megson. Hallelujah. And then we're going to read the last quote Megson tayong kaniha. Hallelujah. Tong katong kani Brother Branham, katong ampo niya, tong kaniha. Tong contest. Birth of 63. Hallelujah. Amen. Tapos lang sa iyo karoon ng Megson, because after this, we have going to have a short meeting lang Megson, no? Para kadali Megson. Hallelujah. Let us, inside the Megson, inside the Megson, yung isgutan Megson, make us fit servants. Rise of 63. Ano to? Birth of 63. Oh God, may be one step higher up the ladder until we can see Jesus and His program. Ayun ta? So karong maabutay nga bagong tuig Megson, this message Megson nga. Unta Megson, the more nga ang Dios magpataas ka nato sa ato ang pagpangalagad, the more Megson nga may inspired ta Megson og mas malipayon pa mga padayon Megson. Remember asa nagikan ang kalipay nila pagmaya sa mga butang nga gipakita sa Dios kanila. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. We must see God in this program. Insa. And then insa. May everyone hear Lord in prayer. Nag-ampo at Brother Hamani. Well, the old year is dying. Old year is dying. 2023 is dying. Hallelujah, praise the Lord. The new birth of the new year is coming in. Hallelujah, amen. Natakaroon new year season, Megson. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Karong gabi yun, Ma Megson, 2024 na. Praise the Lord. Coming in. May the old man's sin of unbelief die out in our hearts and the new birth come in 63, yun siya. Like a crashing mighty wind that might fill or being make us new creatures in Christ. Make us fit servants. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pag-ampo, kanis propeta sa Diyos, Megson, the same prayer na to Megson. Make us fit servants. Forgive our past. Salwa kami Ginoo sa muang mga kalapasan. Kung sa man ang mga nahitabo, kaniadto. Praise the Lord. Bless our future. Guide us, O Lord God, with Thy mighty hand, Jehovah. Bless these ministers here. Bless all the lighty, all the visitors.
Be thou with us, Lord. We are your servants and we give ourselves wholly to you. Hallelujah. In 2023. Hallelujah. Praise the Lord. That the power of your spirit might have more preeminences in our lives. Muna itong pagampo, Megson, yung mabot ang 2024. Nga mas, kung gigiyahan, takaroon na nga itong kinapoy, gigiyahan sa Ginoo, siya ang nagtimon ni ini. Mas mabot pa itong Megson, nga mupadayon pa siya sa pagtimon ni ini itong kinapoy. Hallelujah. Amen. To guide ourselves, servants, we give ourselves wholly to you. The power of the Spirit might have more preeminence in our life and our being. Help us, God. Forgive us and help us, we pray. Raise up mighty men. Raise up mighty warriors of faith. Hallelujah. Praise the Lord. Karon daghan natag mga maawitay. I hope Megson nga daghan pag mga awitay. Hallelujah. Amen. Nanatay mga manugtugay. I hope Megson nga naapay mo gawas nga mga manugtugay pa. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Karon na yung mga gipanggamit ng Ginoo. Hopefully next year, naapagigamito ng Ginoo. O katong igamit na karon mas magpagamit pagid sa Ginoo. Oh, hallelujah! Open this year, Lord. Hallelujah. Let this be our prayer. Amen. Praise the Lord. Let all stand, Megson. Hallelujah. Let us this. I thought you were recite, Megson. Let us read this quotation of the prophet, Megson. Itong rise up. Hallelujah. Ito sa rise up. Yan sa 39. Paragraph 39. Paragraph 39. Baba lang. Hindi, baba. Make us fit servant. Dito mo sugod. Ah, dito. Baba pa. Baba pa. Layo na kayo na. Di ba? Ah, dito. Let this be our confession. This, ano, approaching na ang New Year Megson. No? Tumaw na itong gusto nating huwa Megson. Hallelujah. Yun sa Megson. Help us, God. Forgive us and help us, we pray. Rising up mighty men. Raise up mighty warriors of faith. Open this year, Lord, that the hidden manna, that rock beneath the rock, meaning Megson, rock beneath the rock, more unfolding pa, Ginoo, sa imong mga pulong. Amen. Mga butang pa, itugot sa Ginoo nga, kung natin mga nakita nga mga precious na mga pulong sa Ginoo, ato pag ampo, Megson, magpadayag pa ang Diyos of mo. Amen. Makita pa ito ang bato, ilalum sa mga bato. Hallelujah. Itawag niya, hidden man ang mga tinago ng mga butang, that we might see the program of God. Cup of the pyramids of our life. Amen. Mautang tingwa, Megson. Amen. Hopefully next year, Megson, hallelujah, that kitang tanan, Megson, we're going to be baptized by the Holy Spirit. Nga, kitang tanan, Megson, mabutangan na sa ulo ng mawang Diyos, Megson. Amen, Megson, put the capstone Christ Jesus upon each and every one of us. Praise the Lord. May His great, magnificent, holy blessing be upon us all. May the fire of the Holy Ghost come upon us. May the power of the resurrection be manifested. God, how we thank you tonight. We are yours. We give ourselves fully to you, Lord. In the name of our Lord Jesus, Savior. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sa di patang mukha, Megson, let us sing a song, Megson. Hallelujah. Hallelujah. Let's sing that song once again, Megson. Thank you. Chorus lang, Megson. Just going to thank the Lord, Megson. Thank. Ah, sorry. Thank you, sorry. We thank you, Lord. We sing this song with Church Sunday.
di